Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 18 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 19, versikulo 41 ngadto sa 44. Nagkaduol na si Jesus sa syudad, og sa iyang pagkakita niini, mihilak siya og miingon, "Kun nasayod ka paunta karong adlaw, kun unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw, apan karon dili ka makakita niini. Kay moabot ang mga adlaw nga libutan ka sa imong mga kaaway ug alihan ka ug atakihon nila sa tanang dapit. Gubon ka sa hingpit ug pamatyon ang mga tawo nga nagpuyo diha kanimo. Ug walay usa ka bato nga ibili nila sa nahimutangan niini. Kay wala nimo ilha ang panahon nga mianhi ang Dios aron pagluwas kanimo." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.